kini ang kinabuhi, mao kini ang kagawasan, mao kini ang kalipay, mao kini ang paghirigugmaay. Balik ka sa page 2. Mga kaigsunan, atong sugdan kining pagsaulog sa pulong sa Dios. Atong ihalad nato ang atong mga pag-ampo alang sa atong igsuon nga si Jesus nga migalinan ining kalibutan itawag sa Dios nun nga puloy-anan. Sa tiamaan sa tong pagka-Kristiyanos mag-ingon kita sa ngalan samahan sana og sa Espiritu Santo. Manghinaot ako kaninyo sa grasya o kalinaw gikan sa Dios kay siya nagtukod sa kapulay-anan alang kanato nga puno sa kalipay sa langit nga mulungtad sa kahangturan. Hinaot unta nga si Jesus buhiwan kaniya karon sa maong puloy-anan ang kahupayan si Dios mana kaninyo. Mga igsuon, kung kasubo, idoon ni ining kanimalay. Ibati nato ang pagkawala sa itong igsuon na sa Jesus. Ako siyang higugma. Karon, gimingaw kita kaniya. Busa, ang atong kasubo, adunay katarungan. Ang Ginoo sa atong tuhol. Dawat ini, isip halad sa ugma. Diha sa pagtuman siyang balaan ng mabubuto. Karon ang Diyos, nangayo ka nato usa ka balingkamot, nga mahuang pagpahiyap sa una-una kasing-kasing, ibabaw sa kasubok inig hidayon na, ang pagsudlo sa mga dagkong kasiguruhan, kamong atong dakong kalauhan. Ining pagliha, katiyon usab nato, ang presensya sa paminahal nga namatay sa lawas, pagbuhi diha sa Ginoo. Page 4. O magagamahan, tunhay nga Diyos. Patalingogi ang among mga pag-ampo. Alang sa imong anak na si Jesus, nga imong gitawag, di ka niining kinabuhian. Nganha sa imong kaugalingon. Natagi siya og kahayag, kalibay o kalinaw. Paagya siya kung wala'y mahitabo kaniya, latas ang kanan sa kamatayon, o pakuya siya sa dayon, kuwan sa imong mga santos, ka sa kahayag na isa kang Abraham, sa tanan niyang mga kaliwat sa pagtuto. Ipahilalo siya sa kanang kadaot, kunya sa dakong adlaw sa pagpamanhaw o pagpangganti. Panhawa siya, kuwan sa tanan ng mga santos. Pasayloang iyang sala, matagi siya kinabuhing tunhay diya sa imong ginhagian. Kini among ipangayo kinamin ni Kristo among Ginoo. At tas 6. Ang lingkod lang. Maluluyon uyamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata, ang kalab ni Jesus na binunyagan na namatay ka tungod kaniya sa sakit na namatay sa krus. O Jesus, tungod niya itong daghanang singot dugo, isngot mo dito sa tanaman sa Getsemani. O Jesus, tungod sa pagtampaling sa malanggon nga naong, O Jesus, tungod sa mabangis na paghampak kanimo, O Jesus, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maitlot na suno, O Jesus, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kabahitan, O Jesus, tungod sa imong santos nga naong napuno sa dugo, magkilarawan mo sa panyo ni Veronica, O
O Jesus, tungod sa bisimo malakmo sa dugo, na sa dakong kapintas, dugo kanimo sa mga tampalasan. O Jesus, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. O Jesus, tungod sa imong santos nga mga tipil o mga kamot, gilagpasan sa mga maitod nga lansang. O Jesus, tungod sa imong santos nga kilid, na nagbuka sa pagdukhang sa sakabangkaw, kaya gaya sa dugo o tubig. Pahulay nga dayon, ihatag kaniyang Ginoo. Maluluyon giyamot Jesus, tanawas sa imong mga mata, ang kalag ni Jesus, bininyaga na namatay ka tungod kaniya, isakit at namatay ka sa krus. O Jesus, tungod ka atong daghanang singot at dugo, isingot mo dito sa tanaman sa Ikemali. O Jesus, tungod sa pagtampaling sa imong langdon nga naong. O Jesus, tungod sa mabangis na paghampak kanimo. O Jesus, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. O Jesus, tungod sa pagpasan sa krus sa dalan sa kabaitan. O Jesus, tungod sa imong santos nga naong, napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. O Jesus, tungod sa bisimo nga napuno sa dugo, nga sa dakong Maayo, ug maluluyon, ang Ginoo maayo, ug maluluyon. Maluluyon ug maayo ang Ginoo, dugay masuko ug puno sa kaayo. Dili sumala sa atong sala, nagdumala siya kanato. Di magbalo siya kanato, sumala sa atong kasalanan. Ang Ginoo maayo, ug maluluyon. Mayingon nga mo sa kamahan, naluoy sa iyang anak. Sa ingon nga luoy ang Ginoo, kanila nga mahadlokon kaniya. Kay nasayod yun sa kita pagbuhat, nahinumdum siya nga kita ako lamang. Ang Ginoo maayo, ug maluluyon. Ang mga adlaw sa Ginoo, tingog mga adlaw sa palibig. Sama sa usa ka bulak sa umang, mubuklad siya. Ang hangin muhuros, ibabaw kaniya, ug mahanaw siya. Ug wala na'y masayod sa iyang lunas. Ang Ginoo maayo, ug maluluyon. Para sa pagkabukto sa ginhawa mo, gibulag ang kalag mo sa imong santos nga lawas, kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Jesus, nga mihalin na nining kalibutan, ug natubang na sa matarong hukmanan.
Imo na siyang dadulog para sa kupon sa kaymayan, ug sa kalipay sa langit nga walay katapusan. Ginoo kong Diyos, kalawata kining gipangadjin namo. Gihalad namo kanimo tungod sa mga kalag na tanan sa purgatorio. Ilabi ng kalag ni Jesus. Kaluy-an mo siya, ug kami man usab. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Bisan gani ang kamatayon, dili makapalimot kanato. Aduna kitay amahan sa langit nga nahigugma kanato ug naghatag sa iyang mga gasa ug nag-andam alang kanato sa kapuloy-anan sa kalipay walay katapusan uban kaniya. Ngadto sa amahan ato ihalad ang pag-ampo ang gitudlo kanato ni Jesus. Amahan namong anak sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, isayuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Kung pasayloa kami sa among mga sala, Kinunoa, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Ginoo, ang among igsuon nga si Jesus, mibulag na namo. Mapanbuhig siya karon uban kanimo. Diha sa kinabuhi nga walay katapusan. Karon, anaa ka namo ang pagpadayon sa mong pagpanaw, kinkisay ka, tinaagi sa pagtuog paglaom. Karon maangayan kami sa pagdawat ng lingkuranan sa himaya, na imong giandam alang ka namo. Pwede kami o Ginoo, ilabi na sa panahon nga kami mubati o kakakoy, maminusan ang among kalasig. Tabangi kami sa pagkamatinumanon, bisan lisod, ihatag ka namo kanunay ang sa kadakong pangaluy, alang kanimo sa balaan nga puloy-anan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya Ginoo. Manalangin ka nato ang Diyos na makagawang sa tanan, ang Amhan, Anak, Espiritu Santo. Katapusang awit sa page 81, Matag Tao. Matag Tao, Adonai lakang, matag lakang, nang labay na, nang labay na, nang labay na, matag
Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo kang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaata ninyo. Mangigsuon ni Santos nga misa atong ihalad niining pagpahinungod sa pahulay nga dayon sa atong igsuon. Ug aron mahandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios samahan nga makagagahom, hugot ang among pagtuo nga ang imong anak namatay ug nabanhaw. Nangamuyo kami alang sa among igsoon nga si Jesus, nga namatay diha ni Kristo. Banhawa siya pinaagi nining misteryo or pag-ambit sa imaya ni Kristo nga nabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlog gikan sa kadong sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Nasayod kita na inig katunas ni inig atong itanong puloy-anan na maong atong lawas. Katagan kita sa Dios o puloy-anan dito sa langit. Usa ka puloy-anan na walay katapusan. Ug siya gayon ang nagbuhat. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nasamtangan niya kita niining lawasta, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kaya ang nagkinabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo, o pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo, upalabihon nato ang mamiya kita sa atong puloy-anan, ining lawasta, ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan, labaw sa tanan, ut kitang magpahimuot, kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o dito. Kay kinahanglan, matubang kita sa tanan ka Kristo at iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa, makadawat o sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat. Maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Inumoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo akong kahayag, ug akong kaluwasan. Busa wala ko'y kahadlukan. Ang Ginoo akong dalampanan, busa kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo akong kahayag, ug akong kaluwasan. Usa lamang kabutan
gipangayo ko sa Ginoo, nang makapuyo ko sa iyang balay, sa tibok kong kinabuhi, sa pagpamalandong sa iyang kaayo, ug sa pagpakiguban kaniya diha sa iyang templo. Ang Ginoo mao'y akong kahaya, ug akong kaluwasan. Hamatiain taon ako, Ginoo, inigsangpit ko kanimo. Ang imong nawong, O Ginoo, mao'y akong gipangita, ayaw paglikay kanako. Ang Ginoo mao'y akong kahaya, ug akong kaluwasan. Nagato akong nabuhion pa ako, aron pagsaksi sa kaayo sa Ginoo. Salig sa Ginoo, tuog ayaw kabalakan, salig lamang sa Ginoo. Ang Ginoo mao'y akong kahaya, ug akong kaluwasan. Gagaka kami sa pagtuhan sa iyong mahal na subuhan. Ang Ginoo manaka ninyo, kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga bisti diha sa hawak, ug dagputi ang inyong mga suga. Samag mga sulugoon nga nagulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya og inigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nagandam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya. Ug bulahan sila kun hikaplagan niya nga andam, bisan kun moabot siya sa tungang gabii o kaadlaw na. Ug timan-i kini, kung nahibalo pa ang tagbalay kanus moabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tao moabot sa oras nga wala ninyo siya paabuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Unsa ang hulagway sa kalibutan kung walay kamatayon? Sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan,
sa 7 ka adlaw, wala nahiapil ang kamatayon. Gibuhat niya ang tao sa pag-atiman sa kalibutan. Wa niya apila ang kamatayon. Ang kamatayon nahiapil diha tungod kay sa pagpakasala sa tao. Sumunang naipangutana kaniadto sa among pagtuon sa filosofiya, kung way kamatayon ang tao, tapa silang Adan ug Iba, Abraham, silang Moises. Imagine ninyo unsa ka uot ang kalibutan karon kung naa pa ang mga katigulangan nato kung dili ta mamatay. Apan nahimo siyang parte sa kinabuhi sa tao nga mamatay. Ug misteryo ang kamatayon kay tungod sa pagpakasala sa tao. Ang silot ng kamatayon. Apan niining tanan, gipasaligan kita ni Jesus sa kabanhawan. Kay kung way kamatayon, di na mo ni si Jesus din sa kalibutan. Di na kinahanglan luwason niya ang tao. Kay wa na'y sala. Pero nahimo siyang kabahin tungod ni ining misteryo sa kamatayon. Nya kung makabantay mo, kung naay mamatay sa pamilya, dili man ta kinahanglan nga magbuhat og invitation card sama sa kasal, sama sa birthday. Di na ta kinahanglan nga magpadala og kan nga muari mo dinhi. Pero manganhi ang kapamilya, kahigalaan, bisan walay invitation card. Una ang mga misteryo hining kamatayon. Nga bisan taliwala sa kasakit katong nasinati tungod sa kamatayon ni Lolo Jesus, apan misalig kita nga siya anaa uban sa Ginoo didto sa langit. Ni chat sa Ate Virgin ako atong Sabado sa gabi, June 14. Dito na ko sa Cebu ko. Nabasa na ko ang message nga iampo si Lolo Jesus na punta dili na pa kanon ba paantuson. So I pray no, ampo ko dito si Buko, brown out dito, may signal. Yan ni-reply ko sa chat, pero nadawat tong chat niyan sa pagkabuntag na sa Domingo, June 15 kay hinay man ang data dito. Nya later on na-receive na ko message nga ipanaw si Lolo. Ang nakaingon ko sa akong kaugalingon ay salig ko, mituo ko nga he died in peace. Mingon ang salmista diya sa Biblia, our lifespan is 70 years and 80 for those who are strong. Si Lolo, 91. Munang bulahan ang kamatayon nga nahiluna sa kalinaw. Sayod ko na nga nakaandam si Lolo ni ining tanan, uban siyang may gugmaong asawa, mga anak, pamilya, kapuhan, ug kahigalaan. Kadi ta angay mabalakan ining iyang kamatayon. Kay dako na kay siya nabuhat dinhi sa kalibutan. Sayod kita unsa ka puno sa wisdom si Lolo, dagan kay siya mga idea na nakatabang sa atong katilingban. Gani makahinumdum ko katong seminarista pa ko, may ato ko sa Samar na misyon, may anhi ko din nag-istorya ni Lula ug Lolo nga ipog balon. Kunya puno man kay gusto man kay siya mag-istorya. Hindi ko malimtan, siguro hisgutan ko ni sa pamilya nga gusto gyud si Lolo nga hayaon ba mamatay siya. Kaya nakita na ko si Lolo karon, malipay guro siya gyud kay o man yang gusto nga makita nga naay mag-vigil, naay mag-ampo, na ang mga pamilya nga makatapok, maghihiusa, o niyang gusto, o niyang handom. So, buhi pa siya, nakahisgot na siya niini. Gusto siya hayaon. And wish come true. And I really believe nga he died in peace. Unang mga igsuon, sakit man, nga di na nato siya makita physically, sa adlaw-adlaw na itong kinabuhi din sa panimalay, wala na siya nato makita physically, puhon, ihatod na nato siya sa kapahulayan tayon sa lubnganan, but he will always remain
in your hearts. Pagpabilin sa kasing-kasing panumduman, uban diha sa inyong mga pag-ampo. Muna ang koneksyon na lang nato magpabilin sa mga patay o kitang mga buhi nga aduna tay pag-ampo kaniya ug siya usab magaampo kanatong mga buhi. Muna mga igsuon atong isalig ngadto sa Dios Amahan ining tanan, ining atong mga kabalaka kaguol nga iya kinang upayon sa tumang ug sa akna nga iyang gitagana kanatong tanan. Amen. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong mga pangamuyo. Uban sa pagtuo ug pagsalig sa gahom sa iyang krus ug pagkabanhaw, mudangop kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo ug sa matag pangamuyo kita muingon, kaluy-i kami Ginoo. Nabanhaw nga Ginoo, sumbanan panaad o hulagway sa among dagatan ug umaabot, kaluy-i kami Ginoo. Anak sa Dios nga miani aron pagbuntog sa sala ug sa kamatayon, kaluy-i kami Ginoo. Pulong sa Dios nga nagluwas kanamo sa kahadlok sa kamatayon, kaluy-i kami Ginoo. Ginoo nga gilansang sa krus, gitalikdan diha sa kamatayon, apan gibanhaw uban sa himaya, kaluy-i kami Ginoo. Ginoong Jesus, malumong magbalantay nga nagahatag og kapahulayan sa among mga kalag. Hatagi sa walay katapusang kalinaw ang among igsuon nga si Jesus. Kaluy-i kami Ginoo. Ginoong Jesus, imong gipanalanginan ang mga nagsubo ug nagsakit. Panalangini ang kabanayan o mga kahigilaan ni Jesus nga nagkatigom karon dinhi. Kaluy-i kami Ginoo. Dios Amahan, among gisalig ang among mga pangamuyo nga nakanim. Itong pag-ampo ng Santos nga Misa, magpapasalamat sa tanan ng mga bisita din sa balay sa pating lawas ni Jesus Itaw de Rosario nga gihalad ni Opelia Dilin family. Ug sa ating apel ang atong maigsuon nga mitaliwan na nining kinabuhia. Ilabi na ang mga kalag nila Felipe Sr., Felipe Jr., Gloria, Mamerta, sa mga kalag nila Jesus, Jerry, Pablo, Raimundo, Nicolas, Polonia. Sa mga kalag ni Segundino Sr., Andres Sr., Wilfrido Sr., Floriano, Vidal, Lorenzo, Claudio Sr., Marcelina, Patricia, Jesus Octilesa. Sa mga kalag nila Simeon, Danela, Jesus, Irene, Charme, Stella, Liserio, Rafaela, Albino, Juliana, Serapio, ug Irinea.
ug sa mga kalag sa purgatorio ilabi na kadtong walay naghandom kanila. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagadahom sa tanan. O Ginoo, dawata kini ngamong halad alang sa kaluwasan ni Jesus. Si Kristo maluoy unta sa paghukom sa among igsuon. Kay mituo siya kaniya ngayang Ginoo manluluwas. Ini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos namahan, Dios nga tunayog magkagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay gidawat niya ang pagkamatay aron luwason niya sa kamatayon ng tanang katawhan. Nagpakamatay siya nga malipayon, aron magpakabuhi kami alang kanimo lamang hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghalong mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.